Kay si Papa Idi ko ana diop niya karon. Asa nak? Asa? Toy dako ka sa gilid oh. Dapat apilon na to ni panghinlo kay basta mahinluan si Jama mudaghan. Wala ka ra taas ka doon na sa oh. Gisa ko na naman na. Ang itlog na pa isa to atak ko. Ano eh? Nagtus dako to. Ah guys oh. Mga sunod adlaw na napud na kay na may daghang kanso mga bibi. Kanang bilin na lang gagawin. Dako pa na. Hello guys, good morning. So ako na po ni guys si Ruby Provinciana. So dahil punta sa atahang mga tanom guys kay kuan manghinlo miron guys kay kuan ay mga bot nga bisita. Nga bigatin nga bisita nga gikan sa Amerika. So mga diri sa buhang gamay nga balay. Bitaw salamat kaadto ko ni Ma'am Bisminda hala. Ano man yung buwak nga nahurot man ang dahon. My God. Napahawa sa intawon diha. Oy. Nagdaghang buwak pa di diyang gikaon. Dali. Hawa be. Dako ka raw ba kaayo oh. Wala dako ah. Eh. Balhin diri balhin. Eh. Balhin, ay nahog. Tadri, balhin dito ka. Kuan, nakakabakal si Jao. Kanon day po di si Jao kuan. Od. Kari po di araw guys sa puno guys. Oh. Ang kuan ka ng sikwa na saka na yun sa kamurag niyo na yelo man na jaga pihang kuan dari guys ang nagihapon na kuan na itong palayang bitin palayang bitin hala grabe giuto man nagahang kuan amugay kani kay pa kuno na ni kay nay mga duog seed iwa nga oy katong passion fruit kuan wa pa ning bunga kasi ng bunga kay paano ni siya kanang puwang nga passion pot. Diya guys namo ni among niluan ron kay na grabe sagbot. Guys balhin na siya na ang mga sili. Diha nanti. Tawang. Kay pila ka adlaw nami guys nga way panghinlo dani sa muhang likuran uy ana taghas kay si Papa Idi ko ana diop niya karon napa jud mo diop pa di na jud mo kada adlaw na mo trabaho ha sa balawod sa dulo kinahanglan magudang empleyado na diop. Kaya araw nag-reklamo. Ayun na walang video. Wala yan. Pero salamat na naman mi guys kay diop na laman saka diop pa na laman niya sa saka buwan or
Si Mana. Sa kintina usa. Sa kabura man, gani kadunga. Kaya sa una guys, kanang pag-pandemic, sa usa ka semana, katulura sila mo duty. Majuli karon guys, kay sa kabuan, salamat sa Miss Ginoo nga. Kuha na laman, usa na lamay dang diop. Napag ang mga dante guys, oh. Lang ibot man. Hala. Ay, ibta kay kung sahog ra ba sa pansit, bebe. Mao ni ang panghog sa pansit guys, kung humot ka doon na siya. Mura ka ng sibuyas ba, chive. Nausaw na pagtrabaho sa ate diha, oy. Hoy. Kadaplin. Tabang-tabangon. Ha. Tabang-tabangon mga dante. Bukod si Arvin. Ano yan, bisig malarot niya kay wala man ang gitudog tanong na. Kapatid nila ako malarot ko. Ano naman pagsili. Yan ang may sili guys nga hang upuan. Dali ah. Dali. Ano kaya nanay dahan kuhan siya, oh. Mora ba naging may gisugba? Hindi kayo nakabuhi katag gamay. Bili na lang daudan. Ayaw. Sunog ko naman ta. Ang sure bang sunog. Dante! Dali, dali. Ano ate ko? Hindi ta makapurisa. Ikaw po. Makapurisa. Ay! Uli ko. Magkuhan po siya din ako, mag-video-video po tayo. Uso po naman ilala, no? Diri tabang diri dili. Ikaw maghakot diri ko ano. Dali ikaw maghakot ano yan. Ang dito sa ang gipulugan ang tuan. Magbiri. Oh. Pakai. Ha? Okay. Hala, ikaw yun dito Rustuan.
danti guys na. Asa ka ana? Paliw ko. Natay humong ko ano. Mapaliw ko. Pwede ako na pang pagkatayan. Crystal guys, may naglutog sa ana mo. Makaw. Wali ka nagpapulit ng buhay ka. Wala mo yung Christmas party dyan pa. Viral na ba itong imuhang sayaw? Ha? Viral na. Ang ng 3 million. Okay. Biya magmabot 3 million. Ika niya mo ito ng 3K kapin? Ha? Abot ng 3K. Sayo na lamang ka. Tanawa guys oh. Pang-abog sa mga kuwan ba? Kitay na ito dahil sa Malbiri guys ya. Pakinabangan din natin ni guys ng mga basura na. Nice po kasi siya. O, pwede siya i-decoration o mga Christmas tree nga na. Hintay Christmas tree guys. Pero kualis siya guys. Mo sigan yung mga bii nga nang naitawag nga ni color ba nga light pa na isang mga bii. So nakanang harapog ko guys mananggi. Kita makog basura kan lang giingan na. Kanang huway sa mi dito guna kay agkang papaidi aksal. Jagang kristal gi tangan og talong gigisa. Morning nap. Nga mahaw sa ta guys. Special ni ato hang pancit ron guys kay nay nag-order. Kuan kanang na may order o kanang diba regular ba or special kanang katong special guys na dyan na siya mga kikiam, lobster o squid ball dyan kuan pork kuan is guys kanang pansit bami dyan atong gamit sa atong bami guys kanang lungi nga kanton so lami ka doon si dyan nga magkapansit. Ayan na guys, nga siya kikiam, fish bowl. So ito isa na, lobster. Lobster bowl. Ani ka siya. Hinid guys sa atong paninda, kaya atong paninda, pork ra may sagol, kani daghan ka dun sa sagol. So lami ka dun siya kay daghan ka dun sa sahog. Kalami dani, hot kaya siyang squid bowl, lobster nga bowl, pork. Ang kuan guys. Pansit nga lami kadyo. Pansit bami. Salamat ni kadyo ni Ma'am Remilin Trapa kasi siya nag-order dani sa katab. So nga atong tab dani guys is 1,000. Kani siya 1,000 ni siya. Saka yan yun. Diyan salamat ni kadyo sa ni-order dani. Sagsayaw na. Naran sa musilingan lang buhi man sa silang diri.
Ngit-ngit na guys. Kuha na siya guys. Murag lamdag na siya sa gabi. Kay light na siya. So kaya matay Christmas tree guys. Marami ato hang pero di naman nauso rin na mo guys ng magkuhan tag Christmas tree. Kita daghan kadtong salamat yung tanan guys. Ja kanang salamat day ko kay daghan na kadtong mga ning palo sa akong Facebook page. Ja nagkaroon na pud ko og ganang ad sa page. Daghan kadtong salamat yung tanan guys sa mga ning palo. Ja sa mga wa pa pud ka palo palihog na pud palo sa akong page. Ruby Burato Sirinyo. Ja kuan guys kanang so, pa po naka-subscribe sa YouTube channel, palihog lang po kong subscribe sa channel nga Ruby Provinciana. Okay. Nakakadto kong pasalamat ni Florami Bulana nga sana ko ka vlogger. Ja. Salamat si kadto sa mga grasya po nga nadawat sugod sa nag-vlog ko, naghanak kadto kong mga grasya nga nadawat. Labi na ni Nicole na kahuman siya og makapag-review sa nakapasar sa board exam. Tungod sa inyong mga tabang namo. Labi na karon pud ni Crystal sa mga ning tabang daghan kaadyo. Shout out ko ninyong tanan. So di mo na matagsa-tagsa og mention. Salamat kaadyo ko ni Ma'am Bisminda. Di mo kana si Ma'am Bisminda og si Ma'am Bitani kay nara jud siya sa mong kuan kay. Once guys kanang si Ma'am Bitani always din na siya nga mong tabang bisag kanang makakita ra na sa vlog mo kulit ra na siya og sintog hatag ra na siya ngano. Labi na ni Ma'am Bisminda, salamat kadto. Ni Ansan Blanton, salamat kadto Ansan Blanton. Ja. Kana amping diha sa Hawaii. Ang kadtong salamat ninyong tanan guys. Ja, murag lami kadto tanawon katehang Malbiri nga naay kuan sa guys. Naay mga bitay-bitay. Ja nalipay pug ko kay agatehang gahang kuan guys, daring gitanom na dagga kadto tambok. Ang atong kuan na siya kanang sikwa dara magbutang ng mga ingani diha pa nang butang ng mga bitay-bitay dari para musaka sa anja na guys kuan kay busy pa kadto ko. Salamat pud kadto sa nag-order ng pansit. Ugma guys busy po kadto ko kay among sponsor dari sa pagpakaon sa pari na imisa. Salamat niyo tanan guys. Ang balik-balikan amping ug ampo tang tanan guys. Mora jud ni atong susi sa atong kinabuhi. Mag-ampo ra ta mag-amping. Kanang relax ra ta kanunay, di ta maminaw sa mga tawo, mga ansa din mga bus nato, di ta mga na kay ang ginuray maka-judge nato guys na may iban mga ilang bitong patulan bitaw nila guys ang mga baser. Ako di ko mo nga na guys kay pasalamat litas mga baser kay nakatagka silang natabang nato. So di nato kuanan ang mga baser. Atong pasalamatan. See you my next vlog guys. Kay magluto na po panihapon. Love you all. Amping ang ampo ng tanan guys. Bye.